Muadto ko sa mansyon nila, senyorita. Niingon man to sa Reyna na bayaran daw ko niya sunod simana. Unya, sunod simana naman ron. Tama-tama, kaya na ako papansin makaon. Magdali ko, bi. Tisoy, asa man ka mo agtong anong nagdali man ka? Kuya, muadto ko sa mansyon, kuya, kay maningil ko sa giutang ni Reyna na lastiko. Ha? Maningil ka? Kaya anong gidala man ni mo kung Jolin? Sabi ko, kuya, kay makidula ko ka, senyorita ba? Ako na pong pahilakon. Sige Tisoy, maayo na imong nauna-hunaan. Naglagot ba ako atong Reyna ato ni aging simana? Kay iya kong gikasabaan. Oo, pwede kuya. Bantay lang na si senyorita ron, kaya ako nang pahambugan. Bye-bye, kuya. Sabukan ni Maria, oy, palitin na lang tayo masugo. Palitin na lang yung kugmel kay Uwano ko. Matapang ako matapang, globe. Reyna, madto na ko. Ya si Yaya Klini, magipasugo na ko patong bilin ka sa trabahante. Mami, hindi na good, mami. Kung sa may mas maayo ka na rin mamalit itong gatas. Sige, be. Mani, be. Sige. Mami, madto na ko. Ayaw pagdugay dito, Maria, ha? Asa man tumuod to si senyorita? Bahala to siya. Maningil sa kukang Reyna. Ayo! Uy, Reyna, maningil kayo ko atong lastiko. Sige, sige. Pila ganito, Tisoy? 25 to, Reyna. O sige, pabuta ko diha, Tisoy. Malabot siya niya si mami. Uy, ako pa siya sugoon niya. Perting inita. Darat, Tisoy. Reyna, asa ni tumuod to si senyorita? Sa tindahan, ato siya paliton. Ay, sa tindahan, dito siya. Ako di ang sundan, kaya ako paibugunan niya akong hulin. Muad to sa ko, Reyna. Para si senyorita, oh. Senyorita! Gusto marunong nawag sa kuha. Uy, si Tisoy. Tisoy, yung samaan. Oh, nakoy hulin. Dali, magdula ta. Hulin? Ngi, wala man ko'y hulin, Tisoy. Wala kay hulin. Eh, di mamalit ka sa kuha. Alo, ipalit ba yun ako ni gatas? Ay, di na lang dahil ko mamalit. Ipalit na lang rin ako ni hulin. Tisoy, papalit ako na yung hulin, bitag pila po na. Piso to, ah. Sige, papalit ako og 12. Balik 12 pesos. Dara, oh. Dali, ah. 1 kabuok. 24 kabuok, ha. Unya, dula ka, senyorita. Kabit atong dulaon. Sige, kabaluman ko, anak. Itudluan tong kusimong kuya. Sige, dali na. Dali. Agis ko, taglima ta, Tisoy. Sige. Sige, patan na diri. 1, 4, 5. Sige, mabuhat og manuan, ha. Sige, mano. First to, ah. Sige, dali, tira na. Sige. Sige, dili. Wala, ako. Ako. Sige, wala. Sige, ikaw na. Sige, dansa. Wala. Ako, tanawa, Tisoy. Dili. Awon, mamaraw man ko, Tisoy. Baraw. Yes, ikaw. Manikas man si Tisoy. Nanuwa lang yung tiilan, ikaw. Sige, shoot ko ni. Urot na ko ni butang. Sige, mubalos man ko karon. Hukdon ko man ang imuha. Pusta diya, oh. Hurot ko ni, oh. Shoot na ko, oh. Sige, Mano. Oh. First na po. Sige. Di kaigo. Di man nakaigo. Sige, ikaw. Hindi apon maigo. Wala hila kay mapildi, ha? Oh, dili lagi kumuhilak. Sige, tira na. Kangaya. Yes, Nico! Yes! Manikos na natin, Tisoy ka. Wala pa gani ko kakita gani. Hindi na siya. Kung lita gani, mami, gitikasan ko nimo. Wala ko na mapildi. Kapayason. Tukan dito. Itugan man jud ta ka, tikasan kayo ka. Patay niyo na si senyorita. Dito bi ako muwagi sila, ha? Kailangan ako makaunag uli. Dito na ko, bi. Kadugay ba nakabalik ni Maria? Tangan ni mami karon. Baka senyorita. Anong gadagan man to si Tisoy? Uy, anong gahilak man ni si Maria? Mami. Naon sa mag-ana. Asa na yung gatas? Mami, kiyaway ko ni Tisoy, mami, kitikasan ko niya. Usay gitikasan, asa man ning gatas na akong ipapalit sa imuha? Mami, kipalit na ko gulin, mami. Ha? Ipalit ni mo hulin?
Nya asa ra karon imong hulin? Urot na mami, kitikasan ko ni Tisoy. Bantog ra kusog kay nakadagan si Tisoy. Bantay lang ka Tisoy inigbalik nimo.